hose nga gamiton sa pagsuyop sa baha gigisi. Tungod niini, pagpahubas sa baha na nangay hinuon sa Talisay City. Maong si Mayor Samsam Gulyasmi Mando sa kapulisan nga imbestigahan kini. Nagtuo ang mga sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nga gituyo ang paggisi sa hose sa water pump nga gibutang sa Purok Madasigon, Barangay Biasong. Si Joel Sisa, Operations Head sa CDRRMO mibutyag, limpyo kaayo ang pagkagisi sa hose nga posibleng gigamitan og hait nga butang. Matud pa niya nga dili yanong nagisi ang hose tungod kay heavy duty kini ug bisan og masangit kini sa bato samtang gasuyop og tubig. Di priority nila ang maong lugar sa Biasong sa water pump kay pipila ka adlaw na nga wala pa gayud mohubas ang baha. Gibana-bana nga anaa sa 100 meters ang dilay uni gikan sa highway ug dili mayano og sulod sa sakyanan. Ang ilang gibuhat ilang gimanong-manong gihandos ang water pump hangtod nga maabot sa gibahaan. Sigon pa ni Sisa nga nakasugod na gayud sila og pagsuyop sa tubig baha ni adtong Lunes. Gumikan sa kadaghan sa tubig, di gayud mahuman sa usa ka adlaw ang pagtrabaho. Hinungdan ni ilang gitugyan ang water pump ug ang hose ngadto sa konsehal. Apan pagbalik nila ni atong Martes, dito na nila nakita nga gisi na ang hose nga maoy nakalangay sa pagpasuyop sa tubig baha. Ilang gipablatter ang hitabo aron masusi kung ano na ba'y angayang manubang.